Pwede tayo makapalit. Maino. Namoy siki sa baboy. Wala. Sa klase na tindahan yung siki sa baboy. Kung ano lang, kalungat sa iro. Wala gyapon. Kuan. Huwag mo ilain di, bisan o balhibon lang si ito eh. Wala gyapon. Kuan na lang di, kanang cook sakto be. Ana naa. Ila man eh. Easy. Barato na. Kuan, tag-40. Salamat dam ha. Bayad nimo. Karon ragon mag-inom paganita ka na sa kayo ani yung pagtuon nimo pobre bayaran kun palitong kuning tindahan karon ni noon. Grabe ba sa ani nga tindira kini nga mura man og kok sakto. May pa inyo sakto damba. Sakto ra gid siya. Murag katong siya sa una. Sakto ra pero bibiyaan na ko. Shit. Sarap ng buhay. Dam, okay ra ko? Ikaw, okay ra ka? Kayo. Init yung panahon mo yun. Yan, ikaw sa Pilipinas. Kaya ikapoy na ko dito sa gawas. Bugnaw kayo dito, dito sa Pilipinas. Init pa kayo. Eh, itom na ko. Kanina puti pa ko. Aron, na makakilaw ta na may kuan dia, may isda dia. Wala. Gusto ko magkilaw ka ng kuy, ako gusto kilawon ka ng kuy nga isda ba. Lamian ko ana. Social ba nimo? Siyempre. Uy. Wow. Dalaga. May dalaga. May dalaga. Magandang dilag, puso ko yung nabihag. Wala nang ninanais, ligaya kang labis. Oh. Ayo. Sa imo. Na may lollipop. Naa. Akala nyo nga, lollipop din na. Kaniyo kay rainbow. Gani, tagpila man eh. Tag-20 la. Mahalas mong baligay, panira na lang. Uy. Gani, tagpila man eh. Tag-20 nga pala. Ma'am, nara ma'am lani. Kali na lang, ibarat. Tagpila man yung tag-piso. Kali na lang, diba? Bayan di mo, ma'am. Nadali lang nga, tilawan sa na akong lamig pa. Wait, tamis lagi ni. Tada! Tamis na to aslum. Lista lang sa para na bayan. I believe I can fly. Kindat siya sa ako. Kasamutan na nakagusto siya sa ako. Ngigikan. Kawapo sa ako. Akong beautiful eyes mo. Akong killer smile. Kawayam lagi ko ani karna. Hello, the kids. Dala kayo iyak. Kasi yung available ka ba? Ipangitaan ako na mga uyap. Yes, single pa ko. Ay, wala ko uyap. Never been touched, never been kissed. Ay, magkauyap lagi ko ani karon. Pakyot sa ako. Naulaw ko. Guwapo guys kita.
gini ilas si mga ludikins. Ipagutana kitsa kong ngalan. Pero kitsa man na si Lodi Kicks. Di ba ko si Lodi Kicks, Uncle Chris Brown man ko. Pero ba, okay, basin kailan sa ako. Hoy, Cha! Mas mga iruan, nagipagipatay mo niya. Basta ikay makauyab na ko, ani. Gawin na lang, Uncle Chris Brown na ito. Pwede ka model sen. Pwede kayo, pwede ka. Ganina ragit ka ba? Kabati ba si mong nawong? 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 Ano mga kayo? Abin ako may kikuha na naka-like sa ako. Buisit. Abin ako gusto niya. Abin ako sa tong ludikik nga Uncle Chris Brown. Mangko niya. Karoon, lahi man na naman sa kong luyok. Buwang kayo nga to. Taas, salig lang sa taas puti. Pero, pagpakunin mo. At talaga ko balam niya. Uy! Bayad di mo! Bayarin na niya.